Maayong buntag mga igsoon, salamat sa Dios nga makaban-uban na usab kita karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unta ang matag-o sa kaninyo anaa sa may nga panglawas. Ug ang kada pamilya anaa ang kalipay ug ang kalinaw gikan sa Ginoo. Ang atong mapagtuon karon mabasa nato sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 22 hangtod bersikulo 41. O daghan gyud ang atong mahibaw-an karon. Mahibaw-an nato ang uban pa nga gibuhat sa mga apostoles sa dihang mikunsad na kanila ang balaan nga espiritu. O nakadawat sila og gahom. Ug tungod niadto nakasulti sila sa lain-lain nga mga pinulungan nga gapropesiya may tungod sa gamhanang mga buhat sa Dios. O kining tanan atong mahibaloan karon sa atong pagpadayon. Ug sa dili pa kita mo padayon sa atong bag-ong pagtuon karon, balikon sa nato ang atong nahibaw-an sa miaging episode sa mga buhat. Maigsoon, nahibaw-an nato nga gitugon ni Hesus ang mga apostoli sa dili pagbiya sa Jerusalem aron paabuto nila ang gisaad nga Espiritu Santo nga ihatag ni Hesus kanila. Ug sumala sa gisugo ni Hesus kanila, naghulat sila sa Jerusalem, mipatuo sila kang Hesus. Ug gituman gyud ni Hesus ang iyang saad nga mao ang paghatag kanila sa Espiritu Santo. Ug nadawat nila kini diya sa adlaw sa Pentecostes, samtang nagkatigom ang tanang magtutuo sa usa ka dapit. Ug kalitra nalukop ang tibok balay ug tingog nga sama sa huros sa kusog nga hangin. Ug naa sila'y nakita nga mga dila nga daw kalayo nga naapod-apod sa ibabaw sa matag usa kanila. Ang pagpunsad sa Espiritu Santo diya sa mga magtutuo sa adlaw sa Pentecostes nga mao ang ika-50 nga kasaulugan sa mga Hudiyo, inubanan sa dakong gahom o kahibulungan nga mga ilhanan. Ug kausara kini mahitabo ug bisan kanus adili na maotro. Diya ra sa panahon sa pagpunsad sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Ug mao ang sinugdanan sa iglesia, mao ang pagkatao sa iglesia. Maigsoon ang iglesia nagsugod diha sa kasaulugan sa Pentecostes. Mao ang primero nga pagpuyo sa Espiritu Santo diha sa lawas sa tanang mga magtutuo. Ug hangtod sa atong panahon karon, kanatong tanan nga mituo kang Hesus, apil kita sa iglesia hangtod sa panahon sa tribulation. Ug karon nga panahona, kung naay mutuo kang Hesus nga tawo, diretso mopuyo kaniya ang Espiritu Santo. Dili inasama sa nitabo sa adlaw sa Pentecostes. Dili na inubanan sa mga ilhanan. Sama sa huros sa kusog nga hangin o mga dila nga daw kalayo. Ang mga lain-lain nga mga pinulungan, dili naman maotro. Maigsoon nahibawan usab nato sa miaging episode ang dugang panggamhanang ilhanan nga gibuhat sa Dios sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo sa mga magtutuo sa Jerusalem. Nga mao ang pagpasulti niya kanila sa tanang sinultihan sa kalibutan. Pinaagi nining mga sinultihan, nagpropesiya, nagsangyaw ang mga magtutuo may tungod sa gamhanan nga mga buhat sa Dios. Siguro nga ilang gisangyaw ang paagi sa kaluwasan, ngadto sa katawhan nga nagkatigom sa Jerusalem, gikan sa matag nasod. Para sa pag-apil sa kasaulugan sa pagsaylo o para sa adlaw sa Pentecostes. Maigsoon, kada tuig, ila kining kasaulugon nga kasaulugan. Ang una, ang kasaulugan sa paglabay o ang adlaw sa Pentecostes. Ang mga Hudiyo nga naka-abroad sa lain-lain nga mga dapit, magpauli dito sa Jerusalem aron sa pag-apil ani nga mga kasaulugan. Ug tungod sa ilang katingala ug kahibulong nga ilang nadunggan nga ang mga apostolis kauban sa ubang mga magtutuo nga nagsulti sa lain-lain nga mga pinulungan, nakahatag kanila kini og dakong katingala ug nanugog sila nilang Pedro nga gusto masayod sa nahitabo. Dayon giignan sila ni Pedro nga diha mismong adlaw nakasaksi sila sa katumanan sa gipropesiya ni Propeta Joel, kay gibubo na ang Espiritu Santo ngadto sa mga magtutuo. O gapropesiya sila, gasangyaw sila, may tungod sa gamhanang
mga buhat sa Dios. Dili sa ila lang mga pinulungan, apan sa tanang mga pinulungan sa tibuok kalibutan. Maigsoon, usa kini kadako og kahibulungan nga hitabo. Nga daang gipropesiya ni Propeta Joel nga kinahanglan mahitabo gayud niining adlaw. Og mga igsoon atong timan-an nga ang mga Hudiyo sinati kaayo sa tanang mga gipropesiya. Ug siguro sa pagkadungog nila niini, diretso nila na hinumduman ug nakatuo sila nga kini natuman na og ilang gakasaksihan nga kining daang gipropesiya ni Propeta Joel nahitabo na gid. Ug ignan pa sila ni Pedro nga miabot na ang katapusang mga adlaw. Ug misamot ang ilang pagkatingala ug ang Espiritu Santo nagtandog ug nag-andam silang kasing-kasing. Busa mipadayon sila pagpaminaw nilang Pedro nga gutom kaayo sa pulong sa Dios. Og si Pedro nagpadayon pagwali kanila. Ug ato ganing mahibaw-an karon maigsoon sa atong pagpadayon nga daghan ang naminaw ug daghan ang mituo ug nahimong naluwas ug nakadugang sa pundok sa mga magtotoo pinaagi sa pagpadayon nila sa pagpaminaw sa giwali ni Pedro ngadto kanila. Sa atong pagpadayon, balikon sa nato pagbasa ang mga bersikulo nga atong gitun-an sa miaging episode ug isumpay dayon nato ang mga bersikulo nga atong tun-an karon. Atong basahon ang mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod versikulo 33. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentekostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit dihay tingog gikan sa langit nga sama sa huro sa kusog nga hangin ug milukop sa tibuok balay diin digto sila ng lingkod. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga naapod-apod ug diha sa ibabaw sa matag-o sa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sa pagsulti sa laing mga pinulungan. Sumala sa gipalito kanila sa Espiritu. Niadtong panahona, digtoy mga Hudiyo nga nagpuyo sa Jerusalem, mga taong relihiyoso, gikan sa tanang nasod ubos sa langit, gikan sa tanang nasod sa tibuok kalibutan, nga mipauli sa Jerusalem aron sa pag-apil niini nga mga kasaulugan. Versikulo 6, ug tungod niini nga kabanha, ang daghang mga tawo nagpundok ug sila nangalibog, kay ang matag-o sa kanila nakadungog nga gisulti ang ilang kaugalingong sinultihan. Basin ang usa ug usa nagpangutan-anay sila. Nga unsa man kining atong nadungog? Ang akong nadungog dili sama sa imong nadungog. Nga atong nadunggan gikan sa baba sa mga apostolis ug sa kauban nila nga mga magtotoo nga gasulti sa atong kaugalingon nga mga pinulungan ug nakahatag kini kanila og dakong kahibulong ug katingala. Versikulo 7. Sila natingala og nahibulong nga nag-ingon, tan-awa, dili ba nga kini silang tanan nga nagsulti mga Galileanhon man, mga taong walay grado, pasinula sila ka eskwela, mga pobre nga klase sa tao, apan nganong nakasulti sila niining klase-klase nga mga pinulungan. Nga wala gani sila maka-eskwela Bible School, wala sila maka-eskwela niining nga mga pinulungan, apan nakaistorya sila atubangan sa mga Hudiyo, atubangan ining mga tao nga mipauli sa Jerusalem. Versikulo 8. Ug unsa ba nga kita nakadungog ang matag-o sa kanato sa kaugalingon natong sinultihan nga natawhan? Kitang mga taga Partya, mga taga Media, mga taga Ilam nga nagpuyo sa Mesopotamia, sa Judea ug sa Cappadocia, sa Punto ug sa Asia, Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene, ug mga langyaw gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig, mga taga Krita ug mga taga Arabia, kita nakadungog kanila nga nagsulti sa atong kaugalingong pinulungan may tungod sa gamhanang buhat sa Dios. Maigsoon atong nabasa niini nga bersikulo, ang ilang nagikanan, ang ilang naabrudan nga lain-lain nga mga nasod, niining mga tawo nga mipauli sa Jerusalem. Versikulo 12. Ug ang tanan nahibulong ug nangalibog nga nag-ingon sa usa ug usa, unsa man kay gipasabot niini? Unsa man kay gipasabot niini?
nangutana sila. Kay dili gyud nila masabot kung unsa ang nahitabo. Versikulo 13. Apan ang uban nga nagbugal-bugal miingon, sila nangahubog sa tamis nga bino. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, mipatugbaw sa iyang tingog ug misulti kanila, mga Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini ug pamatian ninyo ang akong mga pulong. Kay kining mga tawhana dili mga hubog sumala sa inyong gihuna-una, kay ikasiyam pa lamang nga takna sa buntag niining adlaw. Apan mao kini ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Joel. Sa ato pagipahinumduman sila ni Pedro sa daang gipropesiya ni propeta Joel nga ilang gakasaksihan karon. Mingon si Pedro kanila, dili ba ang atong pinangga nga si propeta Joel daan man nagpropesiya niining tanan nga karon inyong gakasaksihan, inyong gakadungog ug mao kini ang ilang gakasaksihan. Versikulo 17. Ug mahitabo sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios, nga ako magbubo sa akong espiritu ngadto sa tanang katawhan. Ug ang inyong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi magpropesiya. Ug ang inyong mga batan-ong lalaki makakita og mga panan-awon. Ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgo og mga damgo. Nianang mga adlaw sa akong mga sulugong lalaki ug sa akong mga sulugong babayi, ako magbubo sa akong espiritu ug sila magpropesiya. Ug kining tanan nahitabo na pinaagi sa kinabuhi sa mga apostoles ug sa kauban nila nga mga magtotoo nga gakasaksihan sa mga Hudiyo mismo sa ilang atubangan. Maigsuon, dili nato kalimtan nga ang mga Hudiyo sinhati kaayo sa tanang gipropesiya sa mga propeta. Ug kini nga propesiya daan nilang nahibaw-an. Versikulo 19 hangtod 20. Kini nga mga bersikulo usa pa nga gipropesiya ni propeta Joel nga wala pa mahitabo o mahitabo kini sa unahan nga panahon sa katapusang mga adlaw sa panahon sa tribulation. Versikulo 19. Ug sa taas ako magpakita og mga kahibulungan diha sa langit. Ug sa ubos nga mga ilhanan diha sa yuta. Dugo ug kalayo ug gabon nga aso. Ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo. Sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang adlaw nga dako ug dayag. Ug mahitabo nga si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Maigsuon kini nga propesiya, umaabot gayud nga mahitabo sa unahan nga panahon. Nga mao ang paghari na ni Hesus dinhi sa kalibutan kauban sa tanang mga magtotoo. Kauban natong tanan nga mga naluwas. Ug bisan pa sa panahon sa tribulation mga igsuon, sa dakong kasakitan, 7 ka tuig nga ibubo sa Dios ang iyang kapungot diri sa kalibutan ug masinati kini sa mga tawo nga wala magtuo kaniya. Abri gihapon ang kaluwasan. Maluwas gihapon ang si bisan kinsa nga motuo kang Hesus. Maigsuon karon ang adlaw sa kaluwasan ug maluwas ang si bisan kinsa nga motuo kang Hesus. Dili nato pabuton ang ugma. Dili nato hulatan nga makaabot kita sa panahon sa tribulation ug makaapil kita sa dakong kasakitan. Mintras wala pa kini mahitabo, kinahanglan nga motuo kita kang Hesus. Versikulo 22. Mibalik si Pedro sa pag-eksplikar, sa pagpasabot sa mga Hudiyo. Mga tao sa Israel, pamatian niyo kining mga pulunga. Si Hesus nga Nazaretnon, tao nga gipamatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat ug mga kahibulungan ug mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinaagi kaniya, pinaagi kang Hesus diha kaninyo. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Maigsuon ang tanang mga milagro nga gibuhat ni Hesus nahibaluan gayud pag-ayo sa mga Hudiyo. Nakita nila nga giayo ni Hesus ang bakul ug nakalugso ug nakalakaw. Nakita nila nga si Hesus gibadlong niya ang kusog nga balod, ang mga hangin, ang mga kilat ug mipatuo sila, nagmalinawon sila.
Si Jesus milakaw ibabaw sa tubig. Gipadaghan ni Jesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda, ug nangabusog ang kapin 5,000 nga mga tao. Nakita nila nga giabog ni Jesus ang mga tao nga gisudlan og mudaotang mga espiritu, ug mituo sila kang Jesus. Nakita nila ang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, ang pagpauli niya sa mga masakiton, ang mga bungol nakadungog, ang mga buta nakakita, ang mga gisangla naulian. Kining tanan nga mga milagro, mga kahibulungan nga gibuhat ni Jesus, tanan nila nahibaluan. Versikulo 23. Ug giignan sila ni Pedro. Giprangkahan sila sa ilang gibuhat ngadto kang Jesus. Kining maong Jesus nga gitugyan sumala sa gitakda nga plano ug sa nahibaluan ng daan sa Dios. Daan nahibaluan sa Dios nga mahan nga itugyan si Jesus ngadto sa mga makasasala aron patyon. Kining Jesus inyong gilansang sa krus. Ilang gilansang sa krus si Jesus. O gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga taong wala magtamod sa balaod. Giignan sila ni Pedro nga inyong gilansang sa krus. Sila mismo ang nagdukdok sa martilyo sa mga lansang diya sa mga kamot ug mga tiil ni Jesus. O ilang gitugyan si Jesus ngadto sa mga taong makasasala. Pinaagi silang pagsinggit nga ilansang si Jesus sa krus. Ilansang si Jesus sa krus. Gusto unta ni Pilato nga buhian si Jesus para kanila nga ilang hari. Apan si Barabas nga usa ka kilir og makasasala nga tawo mo ilang gipili. Ug nagdungan sila sa pagsinggit kauban silang mga kadagkuan sa ilang mga pangulo nga ilansang si Jesus sa krus. Ug itugyan nila ngadto kang Pilato. Ug si Pilato mitugyan ngadto sa ilang mga kadagkuan ug digto sa mga Romano, ug ilang gihukuman sa kamatayon pinaagi sa paglansang sa krus. Versikulo 24. Apan gibanhaw siya sa Dios. Si Jesus nga inyong gilansang gibanhaw sa Dios. Gipalingkawas gikan sa kasakit sa kamatayon, kay dili man gayod mahimo alang kaniya nga kapugan kini. Dili makapugong kang Jesus ang kamatayon. Kay mahitungod kaniya si David miingon, usa pagid nga propesiya ni David nga gisulti ni Pedro atubangan sa mga Hudiyo. O kini nga propesiya ni David mao kini ang nasa kasing-kasing ni Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. O gibuhatan gani nila ni kanta ug ilang gakantahon sulod sa templo. Ug mao kini ang giingon ni Jesus. Ang Ginoo nakita nako kanunay sa atubangan ko. Kay siya ania sa akong tuo aron dili ako matarog. Kanunay kauban Jesus ang Dios nga Amahan. Ug bisan kanusa wala mo bulag kaniya. Versikulo 26. Busa nalipay ang akong kasing-kasing ug nagmaya ang akong dila ug usab ang akong lawas magpuyo diya sa paglaom. Malaumon gihapon si Jesus bisan iyang nahibaw-an nga patyon siya pinaagi sa paglansang sa krus. Malaumon siya nga dili siya mahutdan sa iyang kinabuhi. Versikulo 27. Kay dili man nimo pasagdan ang akong kalag nga mahiadto sa Hadis. Nasayod si Jesus nga banhawon siya ug dili siya magpabilin sa kalibutan sa mga patay. Ug dili man nimo itugot nga ang imong balaan makakita sa pagkarunot ug bisan kano sa wala kini mahitabo. Bisan kung 3 ka adlaw ang patay nga lawas ni Jesus sa lubnganan, wala man madunot. Versikulo 28. Gipaila nimo kanako ang mga dalan sa kinabuhi. Himuon nimo ako nga puno sa kalipay pinaagi sa imong presensya. Sa ato pamagsuon, giistorya ni Pedro ngadto sa mga Hudiyo kining usa pa nga propesiya ni David. Ug sa bersikulo 29, mibalik si Pedro sa pagprangka, sa pagduot ngadto sa mga Hudiyo sa dautan nga ilang ibuhat kang Hesus. Mga igsuon, masaligon ako nga mosulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga sa ato pa ilang ginikanan o ilang katigulangan nga siya namatay og gilubong ug ang iyang lubnganan aniya uban kanato hangtod nining adlaw. Busa ingon nga usa ka propeta ug nahibalo nga ang Dios nanumpa kaniya ug usa ka pakigsaad nga usa sa iyang makaliwat ipahimutang diha sa iyang trono. Daan nahibaw-an ni David nga gikan sa iyang makaliwat na ay mutungha
nga maghari ug mulingkod sa iyang trono hangtod sa kangturan. Kini nga hari maghari hangtod sa kangturan ug ang iyang gingharian walay katapusan. Dili mismo si David ang maghari, apan usa sa iyang kaliwat nga mao si Hesus. Versikulo 31. Siya nakakita ng daan ug misulti may tungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Daan na hibaw-an ni David nga mabanhaw si Hesus. Nga siya wala pasagdi nga mihadto sa Hadis, dili magpabilin sa kalibutan sa mga patay, ug nga usab ang iyang lawas wala makakita sa pagkadunot, kag gibanhaw siya sa Dios. Kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gibanhaw sa Dios. Ug niini kaming tanan mga saksi. Busa ingon nga gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, ug nadawat niya gikan sa Amahan ang saad nga Espiritu Santo. Siya mibubo niini, ug kini inyong nakita ug nadungog. Ang lain-lain nga mga pinulungan, ang kusog nga haguro sa hangin, ang kalayo nga daw porma nga mga dila, isip pagpamatuod ug ebidensya nga gibubo ni Hesus ang iyang espiritu sa tanang magtotoo nga inyong nadungog ug inyong nasaksihan karon sumala ni Pedro. Si Hesus nga inyong gilansang sa krus, namatay, gilubong, nabanhaw ug gibayaw ngadto sa langit, ug naglingkod sa tuo sa trono sa Dios, ug gihatag sa Dios nga Amahan kang Hesus ang Espiritu Santo, ug si Hesus mismo ang mibubo ngadto sa tanang mga magtotoo. Sa ato pa, agi balikon sa bersikulo nga atong ibasa, gipaklaro ni Pedro kanila ang ilang nakita ug nadungog nga mga katingalahan, mao ang daang gipropesiya ni propeta Joel, ug gitudloan na sila ni Pedro may tungod kang Hesus. Giignan sila ni Pedro nga si Hesus gipamatud-an kanila sa Dios pinaagi sa gamhanang mga buhat, ug pinaagi sa mga kahibulungan, ug pinaagi sa mga ilhanan nga gihimo ni Hesus diha kanila. Giprangka ni Pedro diha sa bersikulo 22 nga atong nabasa, nga daan gid sila nahibalo niini. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Dili nila mabalibad, nakabalo ang mga tao sa Jerusalem, ang mga Hudiyo, sa gipangbuhat ni Hesus nga mga milagro nga sama sa ang pagbanhaw niya sa mga patay, pag-ayo niya sa mga masakiton, sa mga buta, sa mga bungol, ug sa mga bakol. Ang pag-abog niya sa mga yawa, gikan sa mga tao nga giyawaan. Ang pagbadlong ni Hesus sa kusog nga unos, ug sa bangis nga mga balod, ug diretso sila mihunong. Ang pagpadaghan niya sa pan, ug isda aron mga busog ang kapin 5,000 ka mga tao. Kining tanan, gibuhat ni Hesus atubangan sa mga katawhan, ug silang tanan nakabalo niini. Kining gamhanan ug kahibulungan nga gibuhat ni Hesus, isip pagpamatuod sa iyang pagka-Diyos ug sa iyang pagkamanluluwas. Wala nila dawata, wala nila tuoy. Busa giprangkahan sila ni Pedro. Ug kini nga giprangka ni Pedro atong mabasa sa mga buhat, kapitulo 2, bersikulo 22. Nga nag-ingon, mga tao sa Israel, pamatian ninyo kining mga pulunga. Si Hesus nga Nazaretnon, tao nga gipamatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat ug mga kahibulungan ug mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinaagi kaniya diha kaninyo. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Wala man matago kanila ang pagka-Dios ug ang pagkagamhanan ni Hesus. Apan wala nila tuoy. Ila hinuong gisalikway ug ilang gihukman og kamatayon pinaagi silang paglansang sa krus kang Hesus. Og sunod ining pagprangka ni Pedro, iya silang gisudyaan nga ang ilang gibalos kang Hesus. Ang pagkamaayo ni Hesus nga iyang ipakita kanila, mao ang paglansang kaniya diha sa krus. Sakit kaayo kini nga sudya ni Pedro kanila mga igsoon. Inyong gilansang sa krus. Inyong gilansang sa krus si Hesus. Isip sila mismo ang galansang kang Hesus sa krus. Mga igsoon, apil usab kita nakalansang kang Hesus sa krus. Apil usab kita nakadugdog sa martilyo ug sa mga lansang diya sa kamot ug mga tiil ni Hesus tungod sa atong mga sala. Dili lang ang ilang mga pangulo, dili lang ang mga Hudiyo. Apil usab kita mga igsoon.
O gipahinumduman sila ni Pedro sa bag-o pa lang nilang gibuhat sa miaging 50 ka adlaw nga mao ang pagpaninggit nila nga ilansang si Hesus sa krus. Ilalom sa mando sa ilang mga kadagkuan nga Sanhedrin. Apan bisan pa nining dautan kaay nilang balos sa pagkamaayo ni Hesus, gisultihan sila ni Pedro nga igo ra sila nakatuman sa gitakda ng daan nga plano sa Dios. Wala gani nila mahibaw kung unsa lang gibuhat. Apan igo ra sila nakatuman sa daang plano sa Dios nga ilang buhaton ug mahitabo kang Hesus. Ug bisan kung ilang gipapatay si Hesus, gibanhaw siya sa Dios kay dili man gayud makapugong kaniya ang kamatayon. Walay gahom ang kamatayon ibabaw kang Hesus mga igsoon. Kay siya ang pagkabanhaw, siya ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Dili makapildi kang Hesus ang kamatayon. Gisgutan ni Pedro ang daang gipropesiya ni David mahitungod kang Hesus, nga dili pasagdan sa Ginoo ang iyang kalag nga mahiadto sa Hades, dili magpabilin sa kalibutan sa mga patay, ug dili niya tugot nga makakita sa pagkadunot ang iyang lawas. Nalantaw ni David ang gisaad sa Ginoo nga kahangturan nga hari nga mao si Hesus, nga mugikan sa iyang mga kaliwat. Og nagpropesiya si David mahitungod sa iyang pagkabanhaw. Magsuon, balik-balik kini nga punto. Dili nato kalimtan nga ang mga Hudiyo sinati kaayo sa tanang mga propesiya. Kay ila mang katigulangan ang mga propeta, busa na sayran gayud nila kining gipropesiya ni David. O gipamatud-an ni Pedro nga gibanhaw gayud si Hesus o gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios. O nadawat niya gikan sa Dios nga Amahan ang gisaad nga Espiritu Santo. O siya mibubo sa Espiritu ngadto sa mga magtotoo nga nadawat ilang Pedro kauban sa ilang kauban nga mga magtotoo. Siguro nga nakahilom pag-ayo ang katawhan pagkadungog nila nining gipamatuod ni Pedro kanila. Kay namatud-an gid sila sa dautan nilang gibuhat, sa dautan nilang gibalos ni Hesus. O mipadayon si Pedro sa pagtudlo kanila pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga bag-o pa mikunsad kaniya ni agtong buntaga. Maigsoon bisan kung bag-o pa nadawat ni Pedro ang Espiritu Santo, dako na kaayo ang iyang nabuhat. Ug atong timan-an nga wala kini mabuhat ni Pedro pinaagi sa iyang kaugalingon, kundili pinaagi sa paggahom kaniya sa Espiritu Santo nga mipuyo sa iyang lawas. O magpadayon kita sa pagbasa sa uban pa niyang gisulti sa mga Hudiyo. Atong basahon ang mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 34, hangtod versikulo 41. Ang versikulo 34, usa pa gihapon nga propesiya ni David. O pinaagi nini nga propesiya, atong mahibaw-an kung unsa ang sulod nga nahitabo sa pagbayaw ni Hesus ug sa pagpauli niya sa langit. O maigsuon, atong timan-an nga kung ang mga Hudiyo magsangyaw, ngadto sa mga Hudiyo, kasagara ang ilang isangyaw ang mga gipropesiya. Kay sinati kayo ang mga Hudiyo ug dali nila masabtan. Kung magsangyaw sila sa mga hintil, dili man nila hisgutan ang mga gipropesiya. Kay walay kay sinatian ang mga hintil. Versikulo 34. Mao kini ang gisulti pa ni Pedro sa tubangan sa mga Hudiyo. Kay si David wala musaka ngadto sa langit. Apan siya gayud ang miingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. Sa ato pa ang Dios nga Amahan miingon sa Dios nga Anak, lingkod sa akong tuo. Gipalingkod sa Dios nga Amahan si Hesus diha sa tuo sa iyang trono. Nga nagpahulay kay nahuman ang iyang trabaho. Versikulo 35. Hangtod nga ang imong makaaway himuon nako nga tumbanan alang sa imong mga tiil. Hangtod nga mubot ang panahon nga ang tanang mga kontra ni Hesus mailalom sa iyang mga tiil, mailalom sa iyang pagmando ug sa iyang paghukom. Ang Antikristo, ang mini nga propeta, ang mga tawo nga gasupak sa iyang pulong, ang tanang mga tawo nga dili gato kang Hesus, mailalom sa mga tiil ni Hesus, mailalom sa iyang pagmando ug paghukom. Versikulo 36 hangtod versikulo 41. Nahuman si Pedro sa pagsangyaw sa mga gipropesiya sa mga propeta. Ug karon may balik siya
sa pagpasabot sa pagduso ngadto sa mga Hudiyo may tungod sa dautan kaayo nga gibalos nila kang Hesus. Sa pagkamaayo sa dakong gugma nga gipakita ni Hesus kanila. Apan gisayangan nila, wala nila dawata. Versikulo 36. Busa pahibalo agad ang tibok banay sa Israel. Ang tanang makaliwat ni Jacob, ang 12 ka tribo sa Israel. Kinahanglan nga masayod gayud niini nga ang Dios naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas. Naghimo kang Hesus nga Ginoo ug Mesiyas. Kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Kining Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Siya mismo ang Kristo. Siya mismo ang manuluwas. Siya mismo ang hari. Apan wala ninyo tuoy. Wala ninyo dawata. Inyong gilansang sa krus. Sa ilang pagkadungog niini, nasamaran ang ilang mga kasing-kasing. Nga daw, gilubag ang ilang mga kalag. Murag gikumot ang ilang mga kasing-kasing. Ug nangutana sila kang Pedro ug sa ubang mga apostolis. Mga igsoon, unsa may among buhaton, nga mapasaylo ang among mga sala. Ang among pagkadautan mapanas, unsay angay namong buhaton. Versikulo 38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pagpabautismo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo, kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atua sa layo, ang matag usa nga gitawag sa Ginoo nga atong Dios ngadto kaniya. Ang saad sa Dios nga Espiritu Santo nga among nadawat karon ug ang kaluwasan dili lang para kanamo ingon ni Pedro, para usab kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanang mga tawo bisan dili Hudiyo nga gitawag ni Hesus nga iyang gipili nga mutuo kaniya. Makadawat usab sa saad nga mao ang kaluwasan ug ang balaan nga mao ang Espiritu Santo. Versikulo 40. Og pinaagi sa daghang mga pulong, siya nagpamatuod og midasig kanila nga nag-ingon, luwasa ang inyong kaugalingon gikan ining hiwi nga kaliwatan. Ang pangutana mga igsoon, unsaon nila pagluwas ang ilang kaugalingon? Kinahanglan nga ilang tuuhan si Hesus, nga mao ang ilang manluluwas ug mao ang ilang Ginoo. O pinaagi niini, maluwas nila ang ilang kaugalingon, pinaagi silang pagtuo kang Hesus. Versikulo 41. Ug unya gibautismuhan kadtong mga midawat sa iyang pulong. Kinsa ang gibautismuhan? Ang midawat sa iyang pulong. Ang mituo kang Hesus. Sa ato pa, una ang pagtuo ay ang bautismo. Dili bautismuhan ang tao nga wala makatuo kang Hesus. Wala pa maluwas. Dili bautismuhan ang tao nga anaa pa sa kangitngit o ilalom pa sa gahom ni Satanas. O wala pa di sa kahayag, wala pa makatuo kang Hesus. Dili man bautismuhan. Sumpay sa bersikulo. Og niadtong adlaw, may mga 3,000 ka tawo ang nakadugang kanila. Atong balikan paghisgot ang mga bersikulo nga atong nabasa para gyud makasunop sa atong mga kasing-kasing ug mahimong prisko sa atong mga hunahuna. Sa ato pa, gisgutan ni Pedro ang usa pa ka propesiya ni David nga nag-ingon sa Ginoo ngadto kang Ginoo nga lingkod sa akong tuo, nga mao ang pag-ingon sa Dios nga Amahan ngadto sa Dios nga Anak, nga mulingkod siya sa iyang tuo hangtod nga iyang pildihon ang tanan niyang mga kaaway. O giigna sila ni Pedro nga kining Hesus nga gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas mao'y ilang gilansang sa krus. Ug pagkadungog niini sa mga katawhan, nasamdan ang ilang mga kasing-kasing ug nangutana sila nilang Pedro kung unsay ilang buhaton. Kay namatud-an sila pag-ayo sa gisangyaw ni Pedro ug nasakitan sila pag-ayo. Ila ganing gitawag silang Pedro nga mga igsoon. Nakahuna-una sila. Naabri ang ilang mga kasing-kasing ug ang ilang mga huna-una sa dautan kaayo nga ilang gibuhat kang Hesus. Ug ila ganing gitawag silang Pedro nga mga igsoon. Nga sa una kontra kay nila apan karon ilang gitawag nga mga igsoon. Unsay angay namong buhaton? Kay gikuyawan sila sa ilang gibuhat. Gikuyawan sila sa ilang kahimtang. Ug nasamdan ang ilang mga kasing-kasing sa gisulti ni Pedro nga sila mismo ang nagpatay sa manluluwas kang Hesus.
nangamuyo ang katawhan, nga gapangutana. Naghangyo sila sa ilang Pedro, unsa may among buhaton, nga dili kami masilutan. O giingnan sila ni Pedro, nga maghinulsol sila o sa ato pa. Ilho nila nga makasasala sila, o talikda nila ang ilang kasalanan. Kinahanglan nga ang kuno nila, nga gipalansang nila si Jesus sa krus, o hinulsula nila, o mutuo sila nga siya ang Ginoo ug manuluwas. Mo'y kinahanglanon nilang buhaton. Unya, kinahanglan nga dili nila isikreto ang ilang pagtuo kang Hesus. Kinahanglan nga ilang ipakita ang ilang pagtuo at tubangan sa tanan pinaagi sa pagpabautismo. Kay pinaagi sa pagpabautismo maisuon, makita sa kadaghanan nga ikaw usa na nga nakatuo kang Hesus, usa na kanak sa Ginoo. Og niadto gayng mga adlaw, may 3,000 ka tawo ang mituo nga nakadugang sa mga naluwas ug nagpabautismo. Kung atong imaginon mga igsuon, 3,000 ka tawo, dako kaay kini nga panghitabo sa Jerusalem ug dili gid kini makatago. Siguro ang tanang mga nagpuyo sa Jerusalem, apil ang mga tawo nga mipauli sa Jerusalem gikan sa lain-lain nga mga dapit nga ilang naabrudan. Tanan sila nakakita ug nakabalo ni ini nga hitabo. Maigsuon, usa kini kadako ug kahibulungan nga hitabo. Pinaagi sa gahom nga nadawat sa mga magtotoo. Nga nagmaisugon sila sa pagpropesiya, sa pagpamatuod, sa magamhanan nga mga buhat ni Hesus. Ug namatud-an ang mga nakadungog ug mibutang silang pagtuo kang Hesus ug naluwas ug nakadugang sa pundok sa mga magtotoo. Kung magtuon kita mga igsuon may tungod sa Jerusalem, wala may suba o dagko nga mga tubig didto kay bukiran man. Nakaibabaw ang Jerusalem, mao wala sila'y dagko nga mga suba. Ang duha ka dapit nga posible nilang nagamit para sa pagpambautismo mao ang linaw sa Siloam o ang linaw sa Bitsata. Basin usan ining mga linaw ang nagamit nilang Pedro sa pagbautismo. Makapamasin kita apan ang nahitabo nga katuohan gid nato 3,000 ka tawo ang mitugang Hesus og nagpabautismo niining adlaw. Agi sa pagsira sa atong mga pagtuon karon, timan-an nato mga igsuon nga uban sa dakong gahom ug sa mga kahibulungan ug sa mga ilhanan, misugod ang mga apostolis ug ang ubang mga magtotoo sa unang ang sa gisugo kanila ni Hesus nga trabaho. Nga mao ang pagsaksi kang Hesus sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Nakasaksi sila maytud kang Hesus didto sa Jerusalem. Dili ba atong nahibaw-an nga gisugo sila ni Hesus nga una sila magsaksi sa Jerusalem. Sa ilang isig ka Hudiyo ug apil sa Judea nga kasikbit nga dapit sa Jerusalem. Ug sunod sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa tibuok kalibutan. Ilang isangyaw si Hesus nga mao ang kaluwasan, mao ang Ginoo. Ug walay kaluwasan kundili pinaagi kang Hesus. Sa pagdawat nila sa gisaad nga Espiritu Santo, dito sila misugod pagtuman sa trabaho nga gibilin kanila ni Hesus. Ug sa ato paganing pagpadayon maigsoon sa pagtuon, ato mahibaw-an nga dili lang sa Jerusalem ang ilang gisaksihan, ug dili lang sa Samaria, kundi gilukop gyud nila ang tanang mga nasod, ang tanang mga dapit sa tibuok kalibutan. Pinaagi silang pagtuman sa gisugo ni Hesus kanila. Maigsoon, morang atong pagtuon karon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw, unta na panalanginan kamo niini nga pagtuon nato. Hangtod sa sunod nga episode.